Misibaw karon ang tabi-tabi nga gustong ipasuspenso si Mandawi City Mayor Glenn Bersede butang nga gitubag karon sa iyang kampo. Ang detalye sa report ni Nico Sereno. Wala, may listed ka. Gikumpirmar sa City Hall officials ang kaso nga gipasaka batok kang Mandawi City Mayor Glenn Bersede dito sa buhatan sa Ombudsman. Nakadocket o formal na nga gidawat sa Anti-Graft Office ang reklamong usurpation of authority ug matud pa pagbaliwala niya sa suspension order kang kanhi Mayor Jonas Cortez. Gikwestiyon sa private complainant ang padayon nga pag-apil ni Cortez sa mga imbitasyon ug programa sa dakbayan. Apan giklaro sa City Hall nga ang partisipasyon ni Cortez isip private citizen. Dapat dito'y sa allegation nga ngano kuno kanang tawgon pa si Mayor Jonas nga mayor. So the fact nga gitawag siya nga mayor is also a violation of that kanang suspension order. So kanang mga ingon ana ba, it's very petty, no, and kanang murag managinot jud, no, sa unsa na lang pwede nila ma-file against ni Mayor Jonas and ni Mayor Glenn. Ang ilang pasangil ni Mayor Jonas lalong ni usurp siya was because number one, tawgon daw gihapon siya og mayor sa mga tao. And it is common, murag tradition nato ba nga we address a person by the highest rank na iyahang na-attain in life, no? So even if di naka kapitan ka gihapon. Sa maong kaso gipangayo sa complainant ang preventive suspension ni Bersede. Butang nga gihulagway sa mayor nga may bulok politika. Pero sumpah kay bakit binata dito kayo? Nandoy na yung tagnaw ko. Nico Sereno, Balitang Bisdak.